Ang pagbasa kinudlo sa basahon sa mga taga-Tesalonika, Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod 17. Ang taong yawanon, mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong pagkatigom aron makig-uban kaniya, naghangyo ako kaninyo, mga igsuon. Ayaw dayon mo og kataranta og kabalaka kung makadungog kamo nga ang adlaw sa Ginoo miabot na. Ayaw kinig tuohi bisag ipasikat pa kini sa propesiya o sa wali o sa sulat nga kuno gikan kanamo. Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Kay ang maong adlaw dili moabot samtang dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios ug dili pa motungha ang taong yamanon nga gitagana alang sa kalaglagan. Supako niya ang tanan na gipagka-Dios o gipagkabalaan sa tao. Himuon niyang labaw ang iyang kaugalingon kay kanilang tanan. Gani musulod og mulingkod siya sa templo sa Dios og ang kuno niya nga siya Dios. Wala ba kamo mahinumdom nga gisultian ko kamo niining tanan samtang ako uban pa kaninyo? Apan may nagpugong niini aron dili kini may tabok karon og nasayod kamo niini. Busa sa panahon nga gitagal mo anhi ang taong yawanon. Ang tinaguang gahum sa taong yawanon naglihok na og madayag lamang kining gahuma kun kini dili na pugngan sa nagpugong niini. Unya ang taong yawanon moanhi og patyon sa Ginoong Hesus pinaagi sa huyop ug sa kasulaw sa iyang pagpadayag. Ang taong yawanon moanhi na may gahom ni Satanas ug maghimo sa tanang matang sa milagro ug mga buhat nga katingalahan. Gamiton niya ang tanang paagi aron malimbungan ang mga laglagonon. Pagalaglagon sila kay wala man nila dawata ug higugma ang kamatuoran kung gibuhat pa nila kini baluwas unta sila. Tungod niini, ipadadaan sila sa Dios og dakong kalibog aron mutuo sila sa bakak. Ug aron kasilutan ang tanan nga wala mutuo sa kamatuoran apan nagpatuyang hinuon sa pagpakasala. Gipili kamo aron maluwas. Mga igsoon, angay kaming magpasalamat kanunay ngadto sa Dios tungod kaninyo nga gihugugma sa Ginoo. Kay gipili kamo sa Dios sukad pa sa sinugdan aron maluwas pinaagi sa gahom sa espiritu ug pinaagi usab sa inyong pagtuo sa kamatuoran aron mahimo kamong balaang katawhan sa Dios. Mao kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpili kaninyo pinaagi sa maayong balita nga among giwali kaninyo aron makaambit kamo sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mga igsoon, barog nga malik-on og pabilin diha sa mga kikabiling pagtulunan o pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Hinaot unta nga ang atong Ginoong Hesukristo ang Dios nga atong amahan nga nahigugma kanato ug naghatag kanato walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom pinaagi sa iyang grasya, magdasig ug maglig-on kaninyo sa tanang maayong butang nga inyong buhaton ug isulti.